Dugang modernized BJ ang makatabang sa matalisaynon, labi na sa mga nanarbaho sa Dakbayan Sugbo. LTFRB7 mihatag sa og kaugalingong ruta nga 42E. Ang report ni Femari Dumabok. Gikatakda nga karong Miyerkules mas makatabang na sa mga pasahero gikan sa Dakbayan sa Talisay ilabi na sa mga trabahante ang 15 ka mga bag-ong modernized PUJ nga gitawag og Mango Jeep. Gilusad kini sa Talisay City Government uban ang City Toda og LTFRB7 niadtong Biyernes sa hapon. Aduna kini rota nga gikan sa poblasyon Talisay City padung sa IT Park sa syudad sa Subo. Matod sa mayor, kagihan ay lang una ang rota aron di usab makaapektar sa ubang sektor sa transportasyon. Kay na namang gudaan o ruta ang 42D the same way. So meaning ang other areas sa Talisay na hatagan og importansya sa tricycle. So ato lang gipaagi na same gyapon ang agianan manikabot sa Punta Princesa mo disilya lang siya. Gipasabot usab ni Joy Tumulak ang hepe sa City Toda ang maong modernized PUJ. Ang adunay iyang kaugalingon nga ruta nga gihatag sa LTFRB7 nga mao ang 42E. Pangandam na usab kini kung ma-expire ng mga special permit nga gihatag sa ubang modernized PUJ sama sa BIP. Dako usag matabang labi na gyud tong mga taga-Talisay nga moadto og syudad kay gawas nga moadto siya sa downtown area, moadto pa siya sa uptown area, hangtod nga moadto pa siya ngadto sa IT. Ang pritihan ang magsugod sa 11 pesos hangtod na sa 33 pesos. Uba ni June Sulon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.